Ang pag-agak sa kabataan sulod sa Homecare facility, dili lang kutob sa paghatag kanila sa mga basic needs sama sa pagkaon ug bisti, kundi lakip na sa pagpalambo silang katakos ug talento. Saksihan nato ang abilidad sa mga bata sa pagtugtog sa musika ug ang murag anghel nilang tingog. Dinhi lang sa ako ang Regional TV Presents. Patilaw pa lang kana sa usa sa mga anghel sulod sa Homecare. Siya ang butang nga si Angel, dili tinuod nga ngalan, usa sa mga giamuma sa Homecare. Kauban niya ang sama kaniya og kasinatian ng mga bata. Gamit ang ukulele o gitara nga gigitik nila. Aron paglingaw sa ilang kaugalingon nga mga hinikawan sa kapalaran. Musika ang gawsanan sa ilang gibati nga kamingaw sa mga kadugo nga nagsalikway kanila. Sama sa uban nga mga bata sa gawas, puno sila sa ilang mga pangandoy. Sila nga naay mga pagtulunan sa mga silang mga katunan. Luyo sa ilang kainosente ang makapahinuklog nilang kaagi. Nakatabang sa dinamo og kanang nalingaw ra sa og kanang daghan sa ming nakatunan. Si Junwel Inuho, usa ka foundling, dugay nang naa sa Homecare. Gusto niya makauban ang iyang pamilya busa, gipakita niya ang iyang identity. Ingon usab niini ang kasinatian ni John Lloyd Capoy, 7 na katuig nga wa kuhaa sa iyang pamilya. Ma, parwa sa ninyo dere. Imingaw na ko ninyo. Oh, ito na. Ari ang dere. Kaya imingaw na ko ninyo. Ano na kung makita ninyo. Kapila mo kita ni mo. Tono ri. Ang soloist niya si Angel, anaa pa'y pamilya apan, dugay na siyang watagda. Kini ang tingog sa mga anghel nga biktima sa ilahang kapalaran. Napasagdan man sila sa ilahang mga mahal sa kinabuhi apan positibo gihapon ilang paglantaw nga ugma damlag mamahimo silang kapuslan nga mga mulupyo sa atong katilingban. Ang Lapu-lapu City Government nahimong finalist isip child-friendly city tungod sa ilang programa sa children's welfare. Aduna may nagsagop niining mga bata apan way makatupong sa kalipay sa kiliran sa pamilya. Ako si Alan Domingo ug kini ang akong short dokyo.